Okay, mayong mayong gabi sa tanan. Adlaw karon higala nga Miyerkules. It suggests ining bulan sa Nobyembre tuig 2021. So pipila na lamang mga higala ka adlaw. Pipila na lamang ka kining ni ang semana. So mao na pud ang gitawag og pag saulog sa gitawag og adlaw sa pagkatao o kung Christmas, no? Christmas Day, holiday. So, mao na po ning panahon na mga higalang excited kayo ang ato ang mga kabataan. Okay. Ang mga antos mga kabalayan para mag magkaruling, no? Mao na mga higalang ato ang masinatigyod na taga Disembre, no? Ato lang milabay nga Disembre mga higala 2020, murag wala kay tay madungog nga anak nga mag lakaw-lakaw para manguan mamasko kay kuan man pandemic man, pero karon mga higala nga medyo naga luag-luag na ang ato a karon nga kuan gobyerno, may kalabutan sa mga gipatuman nga mga kuan restricted order sa matag dapit, no? Murag kuan na pod ino na to nga murag bibo-bibo gyud siguro karong pagsaulog sa kinigitog og Christmas season bitaw karong December mga higala. Bibo-bibo gyud ni kay makagawas-gawas naman gyud ang mga kabataan, no? So mayong kagabhion sa tanan nato nga mga kuan, mga kaila og ingno nato nga mga kaila nato diri sa social media, diri sa Facebook ug sa YouTube. Og mayong gabi igyud sa tanan nato nga mga kuan sad lakip sa mga relative nato, no? Relative nato nga sa naa ubang mga dapit, no? Sa kuang mga kaila ug mga higala usab bisan pa diha sa probinsya sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, ug ingon man sa desa Lanao del Norte ug Lanao del Sur. Naasad man pud tay mga missionary pud mga kaila nato nga nagamission sa maong mga dapit, no? So karon nga gabi mga higala di ta maglangan kay kaning karong adlaw di atuod mga higala, mano mao ni ang pag saulog sa gitawag og midweek meeting sa tanan nga mga churches. Pero kita diri mga higala wa nato kay na siya gipursige kay Domingo ra magid ang ato ang nahibaw-an nga panagkatigom nga na record sa Bible, no? So kanang midweek meeting mura man og although makahimo man ta sa pagampo bisan sa mga dapit, no? Say magud kini midweek meeting magud mga higala. Okay man na siya og ang tanan ng mga miyembro sa church available gyud, no? Say magud diri wala gyud kuan mga higala kay puros busy ang mga tao kay sabto na pud na nato tungod kay na mataron sa sitwasyon nga medyo apiki atong panahon, kinahanglan gyud na mag-duty labi na tong mga nanagtrabaho diya sa mga kuan mga pribado bisan usab diya sa mga pampubliko nga mga buhatan, no? Now, ang karong gabi mga higala atong ipaambit bahin sa pulong sa Dios na adnhi sa nasulat sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 32 nga matud pa, ayaw kahadlok gamay nga panon kay kini ang maayo nga gikahi muot sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. So kaniya pagkasulti mga higala ang istorya ni sa Ginoong Hesukristo. So ang iyahang gisultihan ini ang mga magtutuo, mga sumusunod niya ug ang giingon nga ayaw kahadlok gamay nga panon kay kini ang maayo nga kahimuot sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. So ini nga statement ni Jesus Christ masabot na to gyud mga higala nga dili daghan gyud ang moadto sa gingharian sa langit, no? Klaro gyud na mao gyud nay ato ang masabtan sa iyang gipahayag nga dili daghan ang moadto sa langit. Now, gani atong makita po diri mga higala sa kaning ni ang gisulti ni Ginoong Hesukristo po diri sa
kaning Mateo versikulo 18 kapitulo 18 niya versikulo 19 matud pa ni Jesus Christ, ug usab ako magaingon nganha kaninyo nga kun duha kaninyo magkauyon dinhi sa yuta mahitungod sa bisan unsa nga mga butang nga pangayoon kini pagabuhaton alang kanila sa akong amahan nga naa sa langit. Versikulo 20 matud pa kaysa kay asa ang duha o tulo nga nagakatigom nga nagahiusa sa akong ngalan anaa ako sa taliwala. So ang number nga ang numero gyud nga gisgutan ni Jesus Christ diri mga higala sa Bible mahitungod ini gitawag og pagpangalagad o panagkatigom. Kuan ra gyud tulo, duha o tulo. Kini sa bersikulo 19 nagisgot ni mahitungod sa pag-ampo kanabang duna kay pangayoon sa Ginoo unya duha mo nga maghiusas pag-ampo. Patalingugan sa Ginoo kung pareha magyud ang inyuhang tinguha o ang kini gitawag o inyuhang nagakauyon ba mo ba? Sumala padre sa versikulo 19, usab ako magaingon nga kaninyo matud pa ni Jesus nga kung duha kaninyo magkauyon. So kanang mag-ampo mangigala kinahanglan yung nga pareha mo o sitting sa una-una nga matud pa niya din iyag yung ihatag. Niya sa bersikulo 20 nagisgot kini ini gitawag og panagkatigom. Kay asa ang duha o tulo nga nagakatigom nga nagakatigom o nagakahiusa sa akong ngalan anaa ako sa taliwala. So tulo mga higala ang gisgutan duha o tulo nga matud pa ni Kristo magahisgot sa akong ngalan o kaha duha magakahiuyon sa pagpangayo bisan unsa ihatag o magkatiguman pagis simba na apod gihapon ang Ginoo sa taliwala. Meaning mga higala nga ang presensya sa Ginoo wala ni nagdiman og daghang attendance kundili bisag jutay lang mo basta nagkahiusa diya sa Ginoo matud pa na agid ang Ginoo sa taliwala. So ang pinakamahinungdanon nga presensya sa atong panaghiusa mao gyud ang Ginoo. Muna nga panahon mga higala ining mga pag-ampo kaning pag panagkatigo mga higala dili lang na kay nagatunbok lang diha sa panaghiusa sa simbahan, pero bisan kung ikaw uban sa imong pamilya, imong asawa, imong mga anak, nagkahiusa mo diha sa mga pag-ampo unya, dili ra kay Miyerkules lang kun dili sa tanan mga higalang adlaw sa imong kinabuhi. So si kuan si David mga higala nagisgot siya nga katulo siya mag-ampo sa usa ka adlaw, no? So sa kaadlaw katulo siya mag-ampo sa gabi unya sa buntag ud sa udto, mao ni ang gisulti diya sa libro sa mga salmo. Mao na nga importante gyud mga higala ang gining gitawag og pag-ampo unya mas nindot nga mag-ampo gyud na gitawag og nagakahiusa, no? Nagakahiusa diha sa mga pag-ampo. Kay kung nagakahiusa mo diha sa mga pag-ampo o nagakahiusa pud mo diha sa Ginoo, perting nindota kay imatud pa ang Dios na as taliwala, dili layo, no? Labaw pa mga higala nga kung ang Ginoo ato siyang gialagad sa insakto nga paagis pagpangalagad, ang Dios mga isuon mahigugmaon gyud siya kaayo nga mo tubag ug muhatag sa atong mga gipangayo diha kaniya. Now karon dito ta karon sa balik ta karon sa Lucas 12:32 matud pa niya, ayaw kahadlok gamay nga panon kay kini ang kahamuot sa kahimuot sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ang atong pinakasentro nga point karon diri maigsuon mao ni nga dili gyud daghan ang moadto sa langit. O dili gyud daghan ang moadto sa langit. Now, ato ta karon mga higala sa kini gitawag og present kuan ba? Kini gitawag og present population karon sa tanang mga tao ba sa tibuok kalibutan. So sa atong tanaw mga higala sa record ang kining population karon sa tibuok kalibutan mga higala ikabata karon og 7.9 million ang kining ni abitong kadaghanon ang population mga higala sa tibuok kalibutan. Ikabata karon sa 7.9 billion, no? Billion na ta
no? Mao na mga isuon ang kadaghanon, 7.9. Karon, sa atong gibasa, no, sa atong gibasa mga higala ni atong i-share nato ni atong milabay nga kuan, milabay nga nato nga Bible study. Kay kini ato diri gyud mga higala is Bible study mangud ang kuan nato ani, ang ato ang kining ato akaron nga pag sangyaw nato sa pulong sa Ginoo. Kuan ni siya. Bible study gini siya, no? So ang atong gihisgutan sa milabay mga isuon nga kuan dito ta sa kinibitong magpupugas ba katubitong kuan ang si tawag ani nga si Ginoong Hesus Kristo naghimo og usa ka pasumbingay may kalabutan adtong iyang pasumbingay sa yuta ba nga dunay batuon no adunay pirmero gyud katong iyang gisulti mga higala nga dunay kasing-kasing sa mga tao nga sama gyud sa kuan ba sige tawag na to ano eh kaning sama sa dalan no ato natong gi gihisgutan na nga sa Mateo Kapitulo 13 di ito no na bersikulo kung dirita sa bersikulo 18 ingon siya paminaw kamo sa sambingay so diritsun na ito manghigala no kay madugay man tag maayo ato panibasahon doon na ni siya gitawag og upat ka klase sa yuta. Ang usa ka bahin sa yuta mga higala gi-consider nga sama sa usa ka dalan na ang usa kuno ka tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo unya nahimutang siya nga mura siya naa sa agianan ang binhi nga nahulog diya niya kanang dili katurok kay gituka sa langgam ang ipahatag gi kuana na ni Ginoo Hesus Kristo nga ang yawa ni anha aron sa pagkuha sa natanong unta nga liso. So buti pasabot atong gihatagan pag pasabot ni mga higala nga ang mao nga klase sa tao kay tao man ang gipasabot ni Kristo gitawag na dili wala mo tuo so wala na siya makaangkon sa kaluwasan pero dunay ang ikaduha gihulagway pud sa kining gitawag og yuta nga batuon ang ikatulo gihulagway kini mga higala sa yuta nga sampiniton sagbuton. Unya ang ikaupat gihulagway kini mga higala sa kining gitawag og maayong yuta nga diin nagpaturok og mga samaong nga binhi o kini nagapamunga og gatusan kanuman og katluan mao na mga igsuon ang gihisgutan sa balaang pulong sa Dios. Na kun imong lantawon mga higala kung ato lang ni ipraktikala no buti pasabot mga higala sa kadaghanon sa tao sa kalibutan ibutang ta no mga tao man ang ipasabot ana sa upat mga higala ka klase sa tao dunay tulo diha ka klase nga napilian sa Ginoo nga kana sila gitaga ang kaluwasan unsa man tong gitawag og yuta nga daghag bato yuta nga naisagbot unya maayo nga yuta so kun atong tan-aon mga higala dunay tulo ka bahin karon atong i-apply ni karon sa ato ang kadaghanon sa taos kalibutan aron mahibaw-an nato magigala nga sa atong panahon karon pila ra di kabuok ha posible ang makapuyo sa langit kay ingon nang atong gibasa magigala sa Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok gamay panon kay gikahimuot sa man ang paghatag kanyo sa gingharian muna nga kwan ato ning ibasi magigala buti pasabot do na lay 2% karon sa kadaghanon ibutang tapi ipraktikala nato ni dili man na kuan gyud ato lang ni gamitong i kanang example ba example mga higala no sa 7.9 billion ka mga tao sa kining ni ang kalibutan pila man ang 3% ana so
kung ano ni mo maisun ang 3% sa 7.9 billion kung imo nang kwintahon, ako naman ang gikwinta, gitanaw ko naman na diri. Kuan siya? Mikabat kini mga igsoon ang 3% sa 7.9 billion mga tao mga igsoon. Mikabat po ni ang og 237 million. Mauna siya ang 3% sa 7.9 billion, no? Karon kung kana sa tulo unya ato napunta na akong diri maigsuon og kay kini silang tulo ka kaning percent nga atong gikuha mga igsuon kay base sa atong pagtuon sa milabay natong pag discuss sa pulong sa Dios kuan man ni sila kanang makapuyo man ni dito mga igsuon sa bag-ong sa ikaduhang kalibutan. So buti pa sabot kung ingon ana man isun tulo-tulo ra man kay ingon man dito sa atong gibasa nga kun adunay duha kun tulo nga magakatigom si ngalan na nasis taliwala ibutang ta sa iyang gihimo nga pasumbingay ni Kristo nga sa upat ka klase sa yuta tulo ra magi para sa Ginoo ana ang isa ana diha gid na sayawa unya kani ra bang isa mga higala mo ni perting daghana na. So kung imong tanawon mga higala ang 3% sa 7.9 billion mikabat og 237 million. Karon kana sila magisuon ibut kani sila magisuon wal kuhaan nato nag usa ka bahin kaysa tulo pud mga higala ang duha adto dito kasulod sa syudad sa Ginoo kay gitawag man to sila og iro, no? Gitawag sila og iro, gitawag sila og kanang baboy. Sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 22 kay ngano man gitawag man sila baboy, nakadawat sa kaluwasan, nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan, pero hing kuan gyapon magisun hing talikod hing balingbing. Kanya mo na nga nag-ingon gyud ang kasulatan pinagi sa Hebrohanon, sa Hebrohanon kapitulo 6 bersikulo 5 nga kini sila nga nakatilaw, nakatilaw na kuno sa kining gitawag og sa unsa kuno ka maayo ang pulong sa Dios, nakaambit na sa balang Espiritu Santo, ingon pa dito magisun wala na pud na sila gitawag og pasaylo nga madawat, no? Kay himbalingbing man sa Ginoo. So pero iyang gisulti sa bersikulo 5 sa maong kapitulo mga higala nga kaning niang dili sila mapasaylo sa ilang nahimo nga kalapasan. Sumala pa din sa atong mabasa sa Mateo kapitulo 12 pod, no, atong mabasa din sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 nga matud padre og si bisan kinsa nga nagasulti og usa ka pulong batok sa anak sa tao kini mapasaylo kaniya, apan si bisan kinsa nga nagasulti batok sa balang espiritu kini dili pagapasayloon kaniya, dili dinhi nga kalibutan ni sa kalibutan nga umaabot. Buti pasabot mga igala nga dili sila maimpirno, pero di pud dito gid sila mga igsoon makapuyo sa bagong kalibutan, pero di sila makasulod sa gitawag mga igsoon og syudad sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit. Sumala pa diha sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27 kay nag-ingon diri og sa wala og walay bisan unsa nga paagi nga makasulod ngadto niini nga bisan unsang butang nga makapahugaw ni ang bisan unsa nga nagahimo og dulumtanan og nagahimo og bakak apan sila nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi sa nating karniro. Nya kana sila mga igsuon kana sila nga dili makasulod didto. Ingon pa diha sa bersikulo 15, no? Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 15. Ingon siya sa gawas anaa ang mga iro ug ang mga diwatahan ug ang mga bigaon ug ang mga mamumuno ug ang mga magsisimba ug Dios-Dios ug si bisan kinsa nga nagahigugma ug si bisan kinsa nga nahigugma ug nagahimo ug pamakak
Buot ipasabot mangisuon ka ng pulong sa gawas, wala na ang nagpasabot nga tuwa sa impyerno, naa siya sa gawas sa siyudad. Kay dili man makasulod mga igsuon sa siyudad nga lunsay bulawan ang mga tao, mga igsuon nga mga kompromiser, mga tao nga dili matinud-anon sa Ginoo. Kana bitaw mga Kristohanon, bitaw mga higala nga mga lagad o Ginoo ni din, tapos dili bitaw tininuod ang ilang pagpangalagad, doon na paghihapoy gitawag og mga hidden agenda sa ilang pagkakristuhanon, abay gitawag og tagu-taguan nila nga mga sala nga wa gid nila gisurrender sa Ginoo bisag ilan ang nadawat si Kristo. Dili ni sila makasulod mga igsuon sa kining ni ang siyudad sa Ginoo sa umaabot nga kalibutan. Kay mo man giingon mga igsuon sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 14 nga ang makasulod dito matud pa, bulahan sila nga nagabuhat sa iyang kasuguan aron sila makabaton og katungod sa kahoy sa kinabuhi og makahimo sa pagsulod agi sa mga ganghaan ngadto sa siyudad. So ang katong mga Kristohanon mga igsuon nga mga matinud-anon, naglikay sa sala, wala maghimo og daotan, wala nagpakaulaw sa Ginoo, kini sila mga igsuon mo unay makasulod. Pero katong mga tao mga igsuon nga bisag nakadawat sa Ginoo, unya dili gihapon mahadlok mga higala magtago-tago og sala, ang tawag sa Ginoo nila mga baboy og iro, no? Mga baboy ug iro matud pa sa Ginoo, dili sila makasulod mga higala dito sa balaan nga siyudad sa Ginoo. Kay ang makasulod sa balaang siyudad mga isyon sumala pa sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27 katulamang nasulat sa libro sa matud padre nga apan sila nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi sa nating karniro. Kanabang nagalakaw mga igsuon subay sa kabubuton sa nating karniro, lahi mga igsuon ang libros kinabuhi ug ang lahi pod ang libros na, sa kinabuhi sa nating karniro. Kay posible higala imo ngalan nasulat sa libro sa kinabuhi, pero wala masulat ang imo ngalan sa libro sa kinabuhi sa nating karniro. Kay ang nasulat mga higala sa libro sa kinabuhi sa nating karniro, but ipasabot nagkinabuhi nga sama ni Kristo, no? Katong mga tao nga nagkinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo, naglikay sa sala, nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, maura to sila ang isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karniro. Pero katong mga igsuon nga nidawat lang ni Kristo, ang ilang pangalan na sulat sa libro sa kinabuhi dito mga igsuon sa langit. Mo na diha. So importante mo na yung naka-advantage mga igsuon sa diyang dawato ni mo si Kristo nga imong Ginoo manluluwas, unya maglakaw ka subay sa imong sa iyang kabubuton. Ang imong ngalan na sulat sa libro sa kinabuhi para langit. Dili lang kay nasulat sa libro sa kinabuhi para langit, nasulat pa gyud sa libro sa kinabuhi sa nating karniro nga mao si Kristo. Now, unsa may basihanan nga ang imo ngalan na sulat sa libro sa kinabuhi, matud pa mga isun sa tumabasa sa Pinadayag kapitulo kining dirita sa Pinadayag kapitulo 4. Dili diay. Pinadayag kapitulo 7. Unsa giingon ni Adri? Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 14 ingon pa niya diri, og ako miingon ngadto kaniya, sir ikaw na sayod, og siya miingon kanako, kini mao sila nga migawas gikan sa dakong kasakitan og naghuga sa ilang mga bisti og mihimo kaniya nga maputi diha sa dugo sa nating karniro. Kini pulong mga higala nga nakita niya nagbisti og puti, mao ni sila ang mga tao mga higala nga ang ila kunong kinabuhi, no? Ang ila ko nung kining gitawag og bisti, no? Ilang gipaputi pinaagi sa dugo sa nating karniro. Ang pasabutan na mga isun ang kinabuhi matag adlaw, naglikay sa sala, nagbantay sa sinultihan, nagbantay sa linihukan, ug ang iya kanunay mga isun nga paglakaw sa kinabuhi, iya kanunay gipasubay sa kabubuton sa Ginoo. Mo bitaw na nga mabasa na nato mga igsuon diha sa Kulusas, no? Kung imong basahon mga igsuon, mao ni ang 15 daghanang bersikulos Biblia mga higala nga nagatudlo nga human dai kuno natog dawat kang Kristo nga atong Ginoog manluluwas. Giingon ang Kulusas kapitulo 3, matud pa niya, nan kun kamo nabanhaw na, buti pasabot sa diha nga atong gidawat si Kristo kuno nabanhaw na kuno kita diha mga igsuon kang Kristo, matud pa niya, oh,
Nan kun kamu na banhaw na uban ni Kristo, pangitaa katong mga butang nga atoa sa langit diin si Kristo nagalingkod sa tuo nga kamot sa Dios. Ngayon pa niya sa bersikulo 2, itumong ang inyong mga pagbati sa mga butang sa itaas dili sa mga butang sa yuta. Ngano man kuno kay ingon pa niya diri mga isuon sa 3, tungod kay kamo patay na ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo. So, natago na uban ni Kristo, buti pa sabot sa diya din na ato mga igsuon nga gidawat si Kristo nga atong bugtong personal nga manuluwas o Ginoo, dili na kita ang makita sa atong pagkakita. Kung dili mga igsuon nga kita di ekuno, nahiusa na, nalubong na, nasalipda na ta di ni Kristo. Muna nga ang tao nga nakadawat sa kaluwasan, maglikay sa pagbuhat o daotan sa sinultihan, dili na tatig pamalikas. Kaya abi ninyo magsun ka ng pagpamalikas, ang buti pasabot manggunaan ng pagpamalikas, pagpanunglo man na. Unya ka ng pagpanunglo mga igsoon, buti pasabot ana nga kriminal man na siya. Kaya ka ng tunglo mga igsoon, nagpasabot nga nangandoy ka o kadaot sa imo isig katao. Muna nga kung ikaw nakadawat na kang Kristo, bisan ultimo ni mong sinultihan, angay ni mong bantayan. Kaya mismo si Kristo, nagsulti yun mga higala, des Mateo Kapitulo 5, atong ablihan pa sa ang Mateo Kapitulo 5 unya bersikulo dilita sa bersikulo Mateo Kapitulo 5 bersikulo 22 na lang siguro ta ningon diri oh bersikulo 22 Mateo 5:22. Apan ako mag-ingon nga na kaninyo nga si bisan kinsa nga nasuko sa ing igsuon nga walay hinungdan na miligro sa hukom ug siya nga ug si bisan kinsa nga moingon ngadto sa iyang igsuon walay utok na miligro sa konsiho, apan si bisan kinsa nga moingon buang ka na miligro sa kalayo sa impierno. Kanang sulti lang, wa kay gihimo, wa nimo giluba, wa nimo gipusel. Pero mga igsuon, wa ni mo gitadtad. Pero pag moingon gani day kag buang ka, sama ra nga nakapatay ka ana. Tanaw ang sige ingon, ma impierno, istorya ra na, wa gid ani mo gikulata gani. Mo na nga kun ikaw nakadawat na kas Ginoo, magbantay gyud ka sa imong linihukan ngano man tungod kay si Kristo mangoy unang masakitan basta magbinuang ta diha sa Ginoo. No, mo bitaw na nga sa Galacia, kung imong tanahon, Galacia Kapitulo 2, versikulo 20, unsa giingon din ni Apostol Pablo. Kabalo man ta mga higala, kinsa ni si Apostol Pablo. Kriminal man ni si Apostol Pablo. Ug ang iya para bagyong gipampatay, natong panahon niya mga isoon, nga pa siya ma-convert diha kang Kristo, ang iyang gipampatay, mga buutan nga mga tao, mga Kristuhanon. No? Unsa gisulti ni Apostol Pablo sa diha nga siya nakaangkon kang Kristo, nga iyang Ginoo manuluwas. Matthew 5, versikulo 20. Ako nalansang sa krus uban ni Kristo, ni Kristo apan bisan pa ni ana ako buhi. Hinuon dili ako apan si Kristo ang nagkinabuhi dinis kanako, dini kanako. Ug ang kinabuhi nga akong gikinabuhi diha sa unod, akong gikinabuhi pinaagi sa pagtuo sa anak sa tao, sa Dios, kinsa nahigugma kanako ug mihatag sa iyang kaugalingon alang kanako. So ang gipasabot niya diri maigsoon nga siya nalansang sa diyang atong gidawat si Kristo, nga atong Ginoo ug manuluwas. Gikinang lang masabta nato mga isuon nga kita di ay kuno nalansang na ang atong mga ba-ba, ang atong mga sinultihan sa atong mga dila, ang atong mga kamot, ang atong mga tiil. Kaya nalansang na uban ni Kristo. Muna nga kani atong mga isuon sa so wala pata makadawat kang Kristo, ang atong tiil mga isuon gigamit nato pag adto sa bulangan, pag adto sa mga dapit kahilayan, mga beer house. Nya, muadto pata ang uban mga isuon, muadto din sa balay sa mga kabit nila, no? O unya tanan astang kamot sa diya mga isuon nga wa pa malansang ang atong mga kamot, tanan mga isuon nga binuhatang daotan mahimo sa atong kamot, no? Apil ang atong baba gikinahanglang nalansang kay kanaling manulti ta mga higala ug daotan, paghimaraot sa atong isig katao, pagpanlibak sa atong isig katao. Kana mga isuon mo na usa ka paagi sa pagsimba ni Satanas. Kana bitaw mga isuon nga mga bugal-bugalon, kana mga tao mga isun nga mga kantsawan, mga yaga-yagaon, kanang pagyaga-yaga mga higala mo ni paagi sa pagsimbang Satanas. Mo na ang ambala ang kasulatan mga isun, muni mo lang taon ang kinabuhing Kristuhanon. Dili gyud mga isun ingon ana ang sistema nga atong nakita. Karon diri sa ibabaw sa kalibutan, no, bisan diri sa atos nasod sa Pilipinas, tanang tao mga isun lagamo sa ulog ta o Christmas.
Kay ang Pilipinas mga igsoon dinhi sa South Asia gitawag ta mga igsoon og the only one Christian country. Pero kung imong tanaon mga igsoon, dili man gyud ang kinabuhi sa mga naa diri, dili man gyud matawag nimong Christian. Kay ngano man labi na karon panahon sa eleksyon, linabayay gyud mga igsoon og hugaw kanang mga istoryang dili maayo. Muna nga kung mubalik ta karon mga igsoon dinhi sa kinabuhing Kristuhanon, kini kinabuhing Kristuhanon, lahi ragid kaayo mga igsoon ug itandi sa atong namatag kahaya kung kinsa ta. Kaya ang kinabuhing Kristuhanon mga igsoon, mao ni siya ang gitawag og kinabuhi nga kana bang kun imong lantawon mga igsoon, wala gi kay ikahinaway. No? Kay kita sa diyang nadawat nato si Kristo dapat na doon na tayo daghang mga butang nga ginapugngan tungod sa ato ang kahibalo o kasayuran nga naa nagpuyo diri sa ato ang pinakabantugan nga labaw pa kabantugan magsuon sa presidente sa United States. Di ba mga isun, grabe ang atong respeto o tahod basta naay mga gitawag o mga inila o mga halangdon nga tao, grabe ang atong pagpangandam. Kung ikaw mga isun nakasabot ka nga si Kristo, sa dihang gidawat nimo si Kristo ang imong kinabuhi, ang imong lawas na himo na siyang templo sa Dios, muna nga ikaw magkinabuhi gyud kang mabinantayon. Mabito na nga nag-iyon diri mga isun sa 1 Corinthians 6:19. Iyon diri oh, unsa wala ba kamo mahibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa balaan nga espiritu, sa balaan nga espiritu nga ana kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios ug kamo dili na sa inyong mga kaugalingon. Ang tawag kuno nato maigsoon templo. Kanang pulong templo mga higala, usa na kabala ang dapit nga diin ang nagbuyo diha, mao gyud ang gitawag og balaan nga espiritu o balaan nga Dios nga angay tahuron o respetuhan. Ngano man siya ginagmugna sa tibuok kabuhatan nga makita sa atong mga mata. Ang mga scientist mga igsoon makahimo sila sa paghimo og mga statement nga naga-explain mahitungod sa usa ka butang nga atong nakita, example sa masa adlaw, sa mapananglitan sa mga planeta, makahimo sila sa pagsaysay ana. Pero mga igsoon, wala sila kabalo kung naunsa, giunsa na paghimo. Pero ang nagbuhat anang tanan mga igsoon mao gyud ang Ginoo. No? Muna nga diri no, naghisgot man tano, balik ta dito. No? Ang Dios nag-ingon siya, si Kristo nagsulti, ayaw kahadlok gamay nga panon kay gikahimuot sa Amahan ang paghatag kanyo sa gingharian. Buti pasabot, no? Sa gitawag og kinatibok ang ihap, gitawag og sa gross, oh, counting. Ibutang ta mga igsoon sa gross counting sa atong present world population karon. Nikabat ta karon mga igsoon og 7.9 billion ang population sa tibuok kalibutan. Tugutan ta nga dunay 3% kay ang atong nakita dito mga igsoon gyud nga gitagaan sa Ginoo og pribilehiyo nga dili maimpirno katong midawat kang Kristo pero problema ang kasing-kasing batuon, murag daghang bato ba. Nya ikaduha katong kasing-kasing nga sagbuton, no? Kanang sagbuton magsun daghan kaayong mga gikailiwang bahandi sa kalibutan. Pero ang ikatulong magsun mo tong gitawag og maayong gikaay sa tanan nga yuta nga tulog gihapon ka kuan mga igsoon ka ingno nato kadaghanon ang iyahang mahimong bunga dunay usa ka gatos depende man gud sa kapasidad nakapabunga nakapamungag usa ka gatos nakapamunga og 60 nakapamunga og 30 mo nay buti pasabot dia. So atong tanawon diri may igsoon kung ato nang gamitag number mo nang moingon ta nga 3% lang, no, pretty ra gyung gamaya. So sa ato karon sa 7.9 billion doon na lang mga igsoon sa 3% ana, doon na lang may 237 million nga luwas. Ibutang ta sa tulo lang na. Unya na ng tulo mga igsoon, isa ra gyud diha ang makasulod sa gingharian sa Dios. Isa ra kay ang tulo ka bahin ana, no? Ang duha ka bahin ana mga igsoon dili makasulod sa siyudad. Ang makasulod mga igsoon ang katurag yung usa ka bahin. Sa tulo isa ra gyud kabahin ang makasulod sa siyudad. Karon sa ato karon pila man ang kining gitawag one third. Ang one third mga igsoon kung inunta ang total number sa 237 bahinon og katulo. Ang usa ka bahin ana mga igsoon pila? Kuan ra mga igsoon 79 million. No? Milyonis. 79 million lang. Sa to pa, ang makasulod mga igsoon sa siyudad, 79 million.
So kanang 79 million mag-isod, perti na naghana. Nakakita si Jan, si Jan de Bilabid anak mag-isod, ang iyang nasulti dili maihap. Makita na to na sa Pinadayag Kapitulo 7, Pinadayag Kapitulo 7, versikulo versikulo 9, matod pa niya, ug human ini ako mitan-aw og tan-awa usa ka dako nga panon nga walay tawo nga makaihap gikan sa tanan nga mga nasod ug kabanayan ug katawhan ug pinulungan nga nagabarog sa atubangan sa trono ug atubangan sa nating karnero ug gisuluban ug maputi nga biste ug ang mga palma diha sa ilang mga kamot. So mga igsuon, karon lang daan sa atong present lang karon nga number mga igsuon na anay 79 million sa usa lang na maigsoon ka porsyento, sa usa lang na ka porsyento, no, sa 7.9 million unya 1% ana maigsoon is 79 million mga igsoon lang, no. So karon kanang 79 million ang usa ka million perti na ginaghana. Karon kun atong ipon og mga igsoon nga naapoy madugang ana gikan adtong panahon ni Noe, oh, panahon kang Adam, padulong mga igsoon sa panahon ni Kristo sa iyang mga apostolis. Pirting nagana, usa lang na mga igsoon ka percent mga igsoon. Pirting naging ang daghana. Sakto kayo ang nakita. Di pag usa lang nimo kasiklap, maihap ba din na nimo. Munang ingon si Jan de Bilabid, dili kuno maihap gikan sa tanang mga kanasuran ug mga pinulungan ug kabanayan ug katawhan ug kanasuran. Mao na mga igsoon. Karon, ato nang gigamit mga igsoon ang 3%, unya 1% ra gyud makasulod. Ngano man, tungod kay naay duha ka porsyento mga igsoon nga naara na dito sa gawas, dili kasulod sa syudad. Now, mao na mga igsoon ang atong nakita nato nga importante nato kay nangalagad man ta Ginoo. Dili nato gyud alang-alang sa pag-alagad. Kaya ang atong kinabuhi ning kalibutan na limitado ra kaayo. Nya kung dili ta musalig ug dili ta mutuo sa Ginoo, magsunod dili ta magsunod sa Ginoo, gansi magita kaayo. Tungod kay kung ikaw mo backslide ka, mayon ka nga diri ka sa duha ka porsyento. Ang duha ka porsyento magsuon imong kasing-kasing mura kag kuan ba pag-abot sa pagsulay daghan kay kag pasumangil. Di nang kamu alagad tungod lagi kay duna kay mga rason nganong di kamu alagad. Unya unsa may gisulti sa balaang kasulatan, may gisun ang tawag sa Ginoo sa imo, iro ka baboy, no, dihatagan ka galuwasan. Unya wala nimo mangisuon, himua ang kabubuton sa Ginoo, ibiya ka sa Ginoo. Unsa may mahitabo nimo, mo na gisulti mangisuon diya sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo kining 20, mas labing dautan ang dangatan niya kaysa sa sinugdan. Ngano man nasuko si Satanas, wa pud malipay ang Ginoo. Mo na magsuon nga sunog imong panalangin. Kana giingon diya magsuon sa Hebrewanon, kana bitaw mutalikod ka, di bitaw ka magseryoso og pangalagad sa Ginoo, di bitaw ka magtininuod og alagad sa Ginoo gyud. Kana gisulti sa Hebrewanon kapitulo 10 mga igsoon, Hebrewanon kapitulo 6 unya bersikulo 8 nga nasunog. Ang buti pasabot ana magsuon naa sa bersikulo 7 nga katong katukod ang mga igsoon nga gibisbisan og tubig, unya giatiman, unya dayon mga igsoon nagpaturok og mga herba siya pagapanalanginan, pero katukod ang gibisbisan gyapon, unya nagpaturok Hinuon og mga sampin og mga tunok, unsa kuno nagkaduol nga tus pagtunglo o kini nagapaingon nga tus pagkasunog. Ang gipasabot ay manghigalang masunog maong panalangin. Ngano man kay di man gyud ang Dios mo panalangin nimo sa diha mo talikod ka sa Ginoo, gidawat nimo si Kristo, nya mo talikod ka sa Ginoo, di ka panalanginan sa Ginoo. Unya di pug ka panalipdan sa Ginoo sa dihang panamastamasan ka siyawa. Mo na nga dunay daghang mga tawo may isun nga misurrender sa pag-alagad, bibiya na sa pag-alagad, may balik na sa iyang kinabuhi nga wala nay Dios nga iyang gisaligan. Unsay nahitabo nila mga igsoon, ang uban nila nangamatay, di gyud mudahon og lapad. Ang uban mga igsoon piting luuya, dunay gani uban mga igsoon nga dunay nahitabo nila nga katalagman sa ilahang pamilya. Unya mga igsoon ang uban nga
kuan gyud, namatay mga igsoon sa problema, nasakit unya namatay ang uban pod mga igsoon, kanang naang nawala sa maayong panghuna-huna mo na nga uban, ang uban yun nga na tungod sa pagka depress na buang unya ang uban mga igsoon nang layat na lang og tulay. Oh, dunay uban, dunay mga Kristohanon nga anak tungod kay di na nila maagwanta ang kapait sa ilang kinabuhi. Mo nay gingon diha mga igsoon sa balaang kasulatan. Basta mo dawat ka kang Kristo, unya din tapos mo biya ka sa pag-alaga, di ka musunod kang Kristo, delikado gyud ka ipadulngan nimo. Mo na nga mamatay ka o unsabay dangatan ka nimo, mamatay ka sakit og balatian kay silutan ka sa Ginoo. So ang mahitabo ni anak mga igsoon nga dili lalim ang imong padulngan, dili lalim ang imuang masinati, unya ang imo hinuong kalag sumalas pa sulti sa balaang kasulatan, luwas dili ka maimpirno, pero ang imong kinabuhi sa kalibutan dili sayon, no, mag murag yun ka mga igsoon ana og gidauban, gidaugdaugon yun kag maisyawa ngano man kaysa diyang dawato ni mo si Kristo imo Ginoo og manluwas, di man ka maimpirno. So suko gyud kayo ang yawa sa imo, unya ang Ginoo pud maigsoon, di man pud mo panalipod nimo kay nasakitan man pud ang Ginoo, nasakitan ang balaang Espiritu Santo. Mo na nga sa diha nga panamastamasan kag maayo sa yawa, di sad ka panalipdan sa Ginoo. Mo na nga ang Dios maigsoon nagdasig nato nga kinahanglan nga kung dawato nato si Kristo, alagaran gyud natog maayo ang Ginoo. No, mo na maigsoon no. Karon. Niya na pud mga igsoon akong analysis nga diri sa ato sa Pilipinas, no. Ang akong itan-aw maigsoon, ang Pilipinas aduna siya ay aduna siya ay 42,046 ka barangay. No, nawa ha. Aduna siya ay 42,046 ka barangay. Ibutang ta pananglitan mga higala, sa kada barangay, no? Sa kada barangay tulo lang ang maluwas. Although diri sa amo mga igsoon, sa amo lang daang simbahan, naa naman mi karon sa among attendance lang diri nga musimba, naa naman mi karon diri sa mga kanang 30 ngadto sa 40, no? So mao na aron ang among attendance diri, dili man pagyud mi daghan kaayo, pero mao lagi na mga higala nga tulo ra man gani ang atong gi-pick up diri. Oh, ibutang ko sa barangay sa entero Pilipinas mga igsoon, ang matag barangay tulo lang ang maluwas. So kung imo siyang i-multiply mga igsoon sa tulo, mukabat mga igsoon ang naluwas sa entero Pilipinas og 126,138. Mao na siya. 126,138. Mao na ang kadaghanon. Unya kun ang kuana na mga igsoon ang tulo ka ato na siyang kuanan ang 3% anak niya, no? Ang 3% niya mga igsoon, ikabat siya og 42, no? 42,000 sakto ba ko? Okay. Oh, 42,000 okay, so okay, ang iyang mga igsoon nga kuan, ang iyang ekibali ba ang 42,046 atong i-multiply siya og 3, no? Kay tulura mo nang mikabat siya og kuan 128,000 so mo na siya. Karon kun tulo lang ang iyang ang kuan mga igsoon, ang iya pod nga si tawag ani atong kuanan lang og 3%. So ang 3% pud niya ningkabat pud og ningkabat pud siya og
42 mil 46 oh. Murag ning kuan lang siya sa kadaghanon, no? So karon kon ato siyang kuanon kuhaon pud nato, no? Ay tan-aw ta ni nga na murag nalipat man kuan ni ako ang computation niya nako. Okay, so murag na kuan ko ani akong kuan da akong computation da na wa na ko ni na kuan na ko ni wa kay na ko ni na kuan sa atong yun na basta mga ikson ni ana lang, no, kung ibutang ko pananglitan og ibutang ko pananglitan ba nga okay na dara dai dara ang iyang ang ihang 3% mikabat og 84,000 84,000 di ay 84,092 mga isuon, no, ang iyang kadaghanon. So ang makasulod dito sa siyudad ang usa ka ang usa lang ka porsyento nga atong makuha diha, ang usa ka porsyento nga makasulod sa siyudad naara sa 42,000, no, 42,000 46 pod ang makasulod sa siyudad kung mao manggaling na tagtulo-tulo ra ang maluwas. So imong kuan mga igsoon, pirti ra yung gamaya ang makasulod sa kinini ang siyudad nga giandam sa Ginoo para sa mga kinini ang matinud-anon. So sa usa ka simbahan karon mga igsoon, ibutang ko sa mga kasimbahanan karon, kinagamyan ang kainang membro sa simbahan mga igsoon nga nagtudlo sa kaluwasan, kinagamyan ang ikaistana ng 12, no? Kini atong gikwinta diri tagtulo-tulo ra gani ini, no? Tagtulo-tulo lang. So muna diha mga igsuon na kun atong tan-aon, atong ato gyud mga igsuon nga tan-aon, importante gyud kaayo ang paglakaw diha sa pagkamatarong sa Ginoo kay ang Dios mga igsuon. Tiaw ni muna sa usa ka barangay, butang ko tulura mo ay kuan tulura giluwason, no, kada barangay tulura ang maluwas. Gisayo na ni muna mga igsuon nga ang kadaghanon ikabat og 126,138, so pretty tulo-tulo ra na, no, muna nga unya sa tulo para bagyod mga isuon, isa ra gyud ana pud ang makasulod. Kun ibutang ko ang duha mga abak slider, isa ray matinud-anon na diha mga isuon ato na kita gyud na sakto gyud ang isulti ni Kristo. Ayaw kahadlok gamay nga panon kay gikahimuot sa Amahan ang paghatag sa iyang gingharian. Kay unsa may ang basihan mga isuon ang atong paglakaw diha sa iyang kabubuton. Doon ay dagang mga kasimbahanan karon mga igsoon na sa imutan ao, no, lahi naman po dinuunin nga topic siguro atong isgutan. Ang pinaka-importante yun diya sa simbahan nga atong itudlo sa mga kaigsuunan nato diya, unsaon yun nga paglakaw nga matarong, unsaon yun nato paglakaw sa pagkamatinud-anon. Siguro isgutan nato higala siguro sa sunod ang kining gitawag og kinibang pagdumala sa simbahan og kining gitawag og panghuna-huna sa usa ka leader sa sulod sa simbahan. Abi ninyo mga igsoon, dili lang kumutapos ha. Adunay duha ka klase mga igsoon sa kining gitawag mga igsoon og duha ka klase sa pagpakilimos, no? Duha ka klase, duha ka matang sa gitawag og pagpakilimos. Una, kanang mangayo ka adto ka dito sa mga tao, sige rag ana kag kamot na ana, sige rag ana, sige pangayo ba. Muna gitawag og unang dagway sa pagpakilimos. Ang ikaduha mga igsuon, kani gitawag og tudluan nimo ang tao nga mahimong mahinatagon. No? Kadang kada tudlo nimo, kada tudlo ni mustaw, tudloan gyud nimo magmangihatagon ka.
So kung ikaw may nakakat-on ka sa pagkamagihatagon, may o sige, pastor, magmanggihatagon ko. So mayon ka nga pag istorya nga magmanggihatagon ka, ino din ka, okay Brad, pila may unsa may kanang unsa may imuhang kuan, unsa may klase sa hatag, muhatag ka sa imuhang kay magmanggihatagon mangga ka, unsa may kumpletuhon nimo ning mga latagon. Mayon siya nga may panalitan, mayon ka nga, o sige pastor, akong kumpletuhon ng mga hatagon. Hatagan ka niyo. Okay Brad, kinahanglan mahatag ka sa imong tithe offering. Kinahanglan Brad, muhatag ka sa imong faith promise. Kinahanglan Brad, nga muhatag ka sa imuhang love offering. Kinahanglan Brad, nga muhatag ka sa imuhang first fruit. Kinahanglan Brad, nga muhatag ka sa imong mission giving. Kinahanglan Brad, nga muhatag ka sa imong sacrificial giving. Pwerteng daghana. Okay, mayon ka. O sige pastor, ako nang ihatag. So, unsa man dayoy isulti niya. O oh, sige Brad, karong Domingo Brad, sugod na kaghatag andi sa simbahan. May huwag ka panalitan. Dili, pastor, ato ko manghatag sa mga tao. Ato na ko panghatag ka ng imong giingon ako nga halatagon. Ato na ko na ihatag sa mga tao nga pobre. Di ba na musugot? Asa musugot? May huwag ka nga panalitan. O oh, sige pastor, magmanggihatagon ko. Ugma pastor, ato ko dito sa kining niya ang among mga silingan nga mga kuan. Kining mga naadiha sa mga sitawag ani kini mga pobre bitaw kay istanan nga mga na nagpuyo ra bitaw sa squatters area, atuko sa ugma pastor sa mga squatters area kay manghatag ko dito kana imo giingon adto na ko dito na ipanghatag. Ing na ba ko bakakon magigsuon uli ka pugngan, di sila musugot nga dito ka manghatag, anha ka muhatag sa simbahan. So mao na mga igsuon ang gitawag og kining gitawag og sistema sa gitawag og pagpakilimos, tudluan ka nga mahimo kang manggihatagon. Pero dili sila musugot nga adto ka manghatag sa gawas, anha gyud ka muhatag sa simbahan. Unsa man gusto mga igsuon sa Dios nga itudlo sa simbahan? Ang itudlo sa simbahan mga igsuon unsa ang paglakaw tarong? Nya mayon ka nga napuy ilang itudlo mga igsuon, kinahanglan magmatinud-an tas pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan magtinarong ta, kinahanglan maglikay ta sa sala. Pero pisa-pisa ako no unsa man klase sa sala, di na sila mutudlo mga igsuon og kanang kinahanglan nga atong hisgutan ng mga sala, unsa may mga sala angay natong liha lihok kanang likayan. Unang-una maisun kan alang gitaw usala sa sinultian. Daghan kay kung mga nakita mga igsuon og mga tao mga Kristohanon nga manulti maisun ang sinultian, maisun murag wa gid ka ila Kristo. No? So, unsa pa? Kanang garbo. Kanang bitong sistema bitaw nimo sa imong pagkinabuhi og imong pagtratar sa imong isig ka tao nga usay bitaw. Daghan kay makita na ko maigsuon nga kanang musulti lagi sa pulong sa Ginoo mga igsuon, murag di yun kasala. Pero palang lantawa lang ang iyang daang linihukan, ang iyang bayhon, ang iyang pagtratar sa sa isig ka tao. Makita ni mo mga igsuon nga wagi ba ra gid mga igsuon ang pagkamaayo. Pero pag abot mga igsuon sa aktual nga pagkinabuhi na mao na diha kanang mga garbo kay nga mga tao kana bito nga ila bitong ang kunon ang kinabuhi sa tao. Kana bang sila magbuot ba sa kinabuhi sa uban? Muna mga igsuon nga kung kamo mga Kristohanon mo unya ang nagbuot ninyo sa inyong kinabuhi, dili na ang pulong sa Ginoo ang nagbuot sa inyong kinabuhi, ang pastor na. Di mo makapaabot anang apanalanginan mo maayos Ginoo. Ngano man ug naa may angayan mo panalangin sa inyo ang inyong pastor, mo'y mo panalangin sa inyo ha. Muna nga ako bitaw mga igsuon, igura man kung mutudlo sa pagkamatarong. Panalitan karon sa sinultihan, ayaw mo anang istorya nga gara kanang istorya bitong bugal-bugal yaga kana bitong istorya pud maingsuon nga naisagol bitong kanang muingon lang gid common gid ako madunggan bitong maingsuon kana bitong muingon bitong nga ahak kanang ahak mga igsuon gikan sa sinultiang bahak nga ang kahulugan anang pulong bahak mao nang gitawag og kana bitong kato bitong sakit bitong ni kuan ni Lazaro kabahong. Kanang bahak mo nang kabahong, buti pasabot mo yung kag giahak ng kantawana, buti pasabot gitunglo ni mo siya nga mahimo siyang
kabahungon, kabahungon po unta kang tawana ka. Unya ka ng kabahong mga ingsun, asa man ang agikan, sakit na siya nga ang dala, nga ang gadala na anak mga ingsun, mao ang sala. So imo mga ingsun nga gimaldisyon sa sala, kung mo ingon, ang usa ka tawo nga mo ingon kag ahak, bisan bitaw mga sinultihan lang bitaw mga ingsun nga mga partikular, nga wala may gitumong siguro nga tawo, pasana nga mupalit ka pa ng litan mo ingsun. So pag adto na ko dito ahak nga pritim ding mahala. So wala kay gitunglo siguro. Basi ugang tagiyas na maligya mo imo gitunglo. Pero kana musulti ka maigsoon og expression nga mga pulong nga ingon ana. Dili gina sayon kay kanang balikon ako ang pulong ahak gikan na sa pulong bahak nga ang kahulugan sa pulong bahak mo na maigsoon kabahong. Oh, ang uban na murag ngilaran magudsel magsulti gikabahong ka. Mo na ang ilang gisulti ana ahak kanang ahak mo nang gitawag og bahak kanang bahak mo na magsuon makita nimo ana kanang mga sakit bitaw sa nangka mo uy sa ni nangka gwapo man ta kay ni tan-aw na kun naunsa na man nga gibahak man eh. So ang bahak magsuon buti pa sabot nga nalata ang katunga nga bahin mo na nga kumayon kag ahak man ka buti pa sabot na nga gitunglo nimo siya mo na nga kaning atong mga sinultian magsuon kinahanglan nga ma-educate nato ang mga Kristuhanon unsa may mga pulong nga angay natong likayan. Kay kung dili ta magtudlo ana ang ato lang kanunay gitudlo unsaon nga ang tao inig ato lang dai wa gani nato mahatagi og insaktong katinaawan mahitungod ining kaluwasan unya ato lang dai yung gitudloan magisuon kanunay nang pagkamanggihatagon sigir kanunay pagkamanggihatagon na ana magani na sila sa simbahan kay ilang gihatag ang ilang kaugalingon. Kaya binin yung mga isun kung tudluan lang ginato ng mga Kristuhanon sa pag sa mga matarong nga mga butang ba unya ato silang tudluan sa mga butang nga angay natong likayan bisan pa nagdi nimo na tudluan og pagka manggihatagon muhatag gina nimo kay ngano man mao man ikatungdanan gud mga isun mao nay conviction og trabaho na sa balang Espiritu Santo nga ang Kristuhanon muhatag na bisag di nimo suguon mo na nga inighatag nila makatestimonyo gid sila nga gipanalanginan ngano man. Kaya ang ilang paghatag wa man nimo sugua, kinabubut-o na nila diha sa Ginoo. Muna nga makasulti sila nga sila nalipay pag-ayo kay ilang nakita ang panalangin sa Ginoo sa ilang commitment. Pero kung sila naghatag tungod kay imong gipugos, mga iso dili ka panigurado nga panalangin na sila sa Ginoo. Kaya nga naman, ikaw may gakonbik sa ilang nga muhatag sila. Unya, nagyon ang kasulatan, kung imo silang pugson, paghatag ang Dios mga isundi gyud mo panalangin kay ngano man ang Ginoo malipay ang Ginoo mo panalangin kanila nga malipayon nga naghatag unya og ingnon ka nga kung wala pa mo masakiti sa inyong paghatag dili gyud mo panalanginan asayop kayo an biblical kay na so mao kini mga igsoon ang atong ginahisgutan ini nga kining Miyerkules sa gabi og daghan kayong salamat mayong gabi natong tanan.